Good morning sa tanan. Wala man ko'y lingaw, so ako na ihatag ang panahon sa pag-video aron pag kanang padayag sa pulong sa Ginoo sa matag usa. Naot ko nga ang inyong igdulungog maminaw ni ini tungod kay adunay plano ang Dios nganong maminaw ka niini, nganong nakapaminaw ka niini ug dili aksidente ang tanan nga na-click nimo ni nga video nga natan-aw na nimo nga video kundi adunay plano ug katuyuan ang Dios sa imong kinabuhi. So mao ni mga igsuon sa dihang pagmugna sa kalibutan, ang Dios nagbuhat og tao. So makita nato sa sinugdanan pa lang nga adunay yoy kanang maayo nga relasyon ang Dios ug ang tao tungod kay espesyal nga binuhat ang tao lahi sa iyang mga binuhat ubang mga binuhat. So sa dihang gibuhat sa Dios ang tao, makita nato diha sa Biblia nga ang ilang relasyon suod kaayo, walay gap, aduna gyud sila'y kanang relasyon nga pagkasuod. Makaingon ta nga adtong panahon na direkta gyud nga makakonektar ang tao ngadto sa Ginoo. Direkta gyud nga makigistorya pod ang Dios ngadto sa tao. So walay gap ang ilang relasyon sa una, maayo kaayo ang ilang relasyon sa una. Apan sa unahan ini tungod kay ang tao aduna may kaugalingong kagustuhan atong panahon na tungod sa temptasyon nga gibuhat sa yawa. Adunay nahitabo nga pagkahimulag tungod kay nakabuhat ang tao ug sala ngadto sa Ginoo. Makita nato mga igsuon nga sa ilang pagkasuod tungod sa sala nga nabuhat sa tao ug sa tao ngadto sa Ginoo, adunay pagkabuak, adunay pagka-separate. Hallelujah. Sa tao ngadto sa Dios kay niingon ang Romans 3:23, ang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. So tungkol sa sala nahilayo ang tao ngadto sa Dios. So nahimutang nga adunay bang-aw, adunay kanang distansya or adunay kanang nahimutang nga gap about between God and sa tao. Hallelujah. So mauna mga igsuon nga tungod sa sala nahilayo ang relasyon sa tao ngadto sa Dios. So apan luyo ni ini tungod kay ang Dios nangita man gyud tungod kay ang tao gusto man gyud nga mabalik ang iyang relasyon ngadto sa Dios. Aduna siya gibuhat, nagbuhat ang tao ug kaugalingon na yang pamaagi. Nagbuhat siya og maayo nga relasyon, maayo nga kanang binuhatan, nagbuhat siya og kanang mga good things sa iyang kinabuhi, nagbuhat siya og kanang eskwela siya, makaron basin makahuman siya sa eskwela, nagtuo siya kung makahuman siya sa eskwela, mabalik ang iyang connection sa Ginoo. Ningsud siya og mga relihiyon, mo na gibuhat sa tao karon. Sud siya og relihiyon kay nagtuo siya nga kana nga pamaagi mabalik ang iyang connection sa Ginoo. Mo na nga daghay gibuhat ang tao, nahimo siyang buutan, nahimo siyang maayong tao, mga maayong binuhatan naa na sa iya tanan. Apan kaning tanan daay ingon ang pulong sa Ginoo sa Galacia 2:16. Yun siya, apan nasayod kami nga ang tao isipon sa Dios nga matarong pinaagi lamang sa pagtuo kang Hesukristo ug dili pagtuman sa balaod. So atong makita nga dili pinaagi sa pagbuhat ug maayo aron maluwas ang tao. Sabtan ninyo mga igsuon. So bisan pa sa atong kaugalingong paningkamot, bisan pag sa kaugalingong paningkamot sa tao, dili makabaton og kaluwasan. Dili diha pinaagi sa maayong binuhatan, dili diha pinaagi sa pag-eskwela, dili diha pinaagi sa relihiyon. Hallelujah. Kung di pinaagi lamang sa pagtuo kang Hesukristo. Mo nang giingon sa Galacia 2:16. So trapuhan ra gyud na ang tanan kung unsang mga maayong binuhaton sa tao kung wala si Jesus sa iyang kinabuhi.
So balik ta mga igsuon, tungod sa sala nahimulag ang tawo ngadto sa Dios. O kini nga sala ang giingon diri sa Romans 3:23, aduna kani silot. Aduna kani giingon sa Romans 3:23, ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mo ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So pinaagi sa nabuhat nga sala sa tawo ngadto sa Dios, aduna kini kabayaran. Ang kabayaran ni ini sa iyang pagkahilayo, sa iyang pagpakasala sa Dios, mao ang kamatayon. Apan dili ta mawad-an og paglao mga igsuon, kay adunay gasa sa Dios nga iyang gihatag kanato aron para lang maluwas ta. Hallelujah. Usa pa mga igsuon, tungod sa sala, ingon sa Hebreo 9:27, ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos niya na hukman siya sa Dios. So naag yoy hukom, unsa man ni nga hukom, mao ang padulong sa impierno. Kana nga paghukom ang tawo tungod sa sala nga iyang gibuhat, maadto gyud sa impierno. Hebreo 9:27, adunay hukom nga mahitabo after sa kamatayon. Sabta na to mga igsuon. Hallelujah. Unsa man ni ang pagpakasala? Unsa man ni ang pagpakasala? Ingon dire Panultihon 21:8, ang taong sad-an musubay sa daan nga baliko, apan ang mga walay sala nagbuhat og matarong. Hallelujah. Nasabta na to mga igsoon. Apan ang Dios buotan, maluluyon, mahigugmaon. Dili siya gusto nga ang atong kinabuhi, ang atong kalag maadto sa impierno tungod lang sa sala. Dili siya gusto ana. Ang Dios maluluyon. Ang Dios nahigugma sa atoa og maayo. Mao nang nangita siya paagi nga imbis maadto ta sa impierno, imbis atong kinabuhi intended na untana ngadto sa impierno, nangita siya paagi aron mabalik ta ngadto sa presensya sa Dios, mabalik ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Imbis adto ta sa impierno, maadto ta sa langit. Nangita gid siya paagi tungkol sa dakong gugma sa Dios. Hallelujah. Iyang gihatag ang iyang bugtong nga anak. Hallelujah. Ingon ang John 3:16 mga igsoon. Hallelujah. Kay gihigugma pag-ayos sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag ni ang iyang bugtong anak aron ang tanang motuo kaniya dili malaglag. Hallelujah. Iyang gihatag ang iyang bugtong anak, kinsa man ni nga bugtong anak, kinsa ni si Jesus, the only son sa atong amahan. Iyang gihatag kanato aron lang kita maluwas. Ingon ang 1 Corinto 15:3-4, ingon siya, si Jesus namatay para sa atong mga sala. Siya gilubong, Jesus gilubong. Si Jesus nabanhaw og balik. Hallelujah. Inana kanindot ang atong amahan mga igsoon, tungod kay nahigugma siya nato, iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Pinaagi kang Jesus. Hallelujah. Pinaagi lang kang Jesus, siya lang ang dalan nga katunggap nga nahimutang sa tao ug sa Ginoo. Hallelujah. Mabalik ang connection ato. Si Jesus ang tulay aron maadto ta ngadto sa kahayag. Gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag. Gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ingon ang John 14:6, si Jesus ang dalan, ang matuod ug ang kinabuhi. Munang dawato nato si Jesus mga igsuon. Hallelujah. Ang pulong nag-ingon sa John 5:24 ingon siya, sultian ko kamo nga ang mamati sa akong gisulti ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon.
siya dili silutan kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. So walay silot nga mahitabo sa dihang atong dawaton si Jesus as our personal Savior sa atong kinabuhi. Siya lamang mga igsoon, walay laingalan. Walay laingalan. Dili pangalan ni Ria, dili pangalan sa akong mana, dili pangalan ni pastor, dili pangalan sa kinsa man ang santos diri sa kalibutan. Kung di only si Jesus ra gyud ang mamati, ingon siya, sultihan ko kamo ang mamati sa akong gisulti, ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako, may kinabuhing dayon. Kinsa man ni nga gipadala si Jesus, gipadala sa atong amahan. So sa dihang ato siyang pamation, hallelujah, ug ato siyang dawaton, hallelujah, makabaton kita og kinabuhing dayon. Hallelujah. Sa dihang ato siyang dawaton, si Jesus as a personal Savior nato, siya kita dili ta silutan kay nakalatas naman ta gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. So pangutana mga igsoon, andam na baka nga mudawat ni Jesus? Hallelujah. Andam na baka mo dawat ni Jesus as your personal Savior sa imong kinabuhi? Kung andam na ka mga igsoon, hallelujah, magampo ta para sa pagdawat nimo ni Jesus ingon nga imong manluluwas. Paminawa lang ni mga igsoon, paminawa lang ni sa dihang magampo ko para sa imo ha. Sabat lang ani. Kay karon dayon sa dihang dawaton mo siya. Kung naa ka karon sa kalibog, sa kangit-ngit sa kalibutan, makabaton ka og kagawasan sa dihang dawaton nimo si Jesus. Hallelujah. So magampo ta mga igsuot. Hallelujah. Ginaot ko nga nasabtan nimo ang pulong sa Ginoo. Ginaot ko nga nakabati ka ang imong kasing-kasing abri karon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ang imong espirituhanong dalunggan abrihan ka na sa imong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ingon ang hallelujah. Ingon ini mga igsoon, hallelujah, diha sa pagampo, sabat lang ha, magsugod tag pagampo. Sige. Ginoong Dios, nagaduol ako kanimo uban sa pagtuo nga ikaw gipadala sa amahan aron pagbayad sa silot sa akong mga sala. Mituo ako sa imong gibuhat ngadto sa krus. Mituo usab ako nga nabanhaw ka gikan sa minatay. Buhi, hallelujah, buhi ka nga Dios. Ako kang dawaton karon isip Ginoo og manluluwas sa akong kinabuhi. Ginoong Hesus, sulod sa akong kasing-kasing pinaagi sa imong espiritu. Puy-i ako, sugod karon, ikaw na ang akong tumanon ug alagaran. Muundang na ako sa pagpakasala, Ginoo. Isulat ang akong pangalan sa libro sa kinabuhi. Salamat, hallelujah, Ginoong Hesus, nga dinha kanimo ako luwas na. Dinha kanimo ako tagalangit na ug wala nay labot ang impierno. In Jesus name, amen. Hallelujah. Dalaygon ang Dios. Salamat kay mga igsoon. Naot nga nasabtan ninyo ang pulong sa Ginoo karon. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. To God be the glory. Sige, salamat.